Si Inday Balileng Libakera, kung ikaw kaila palayo na, kay kung dili apilon kaniya sa iyang pagkalibakera. Si Inday Balileng walay amiga, kay mga tao libak kumaniya, ang mga silingan yamira, kay hadlok malaban sa iyang silingan. Inday Balileng nga hilabtanon, ayaw sige og tan-aw sa mga tao aron imong libakon. Kuhaa ka ng samin sa inyo ha aron tan-awa ang imong mga muta nga nikaging diha sa imong duha ka mga mata. Kay aron madanag ang imong kagwapa ug dili na manghilabot sa uban ug panuway sa manghiman. Si Inday Balileng daghag kontra, kay ang baba muraman ug lantaka. Kung kinsay makitan iyang pabuthan, si Inday Balileng walay silingan, kay ultimo igsuon og ginikanan, unayon man sa kanahan pagdaon. Malas lang kamo kung silingan nimo, kung imong muagi sa iyang tutukan. Labaw pa kahait sa sundang ang tinan-awan. Mauro tong mga pangga. So, peace. Ako anra na ha, kanang unsa ngan ana kanang cut off sa ako sa akong mind. Okay? So, babush.